Mayong buntag mga higala, ani na pod kita sa tulumanong kaugmaran sa kaumahan ug dakbayan. Programa kini nga gihatod ka nato sa City Agriculture Department dinhi sa Sugbo Anon Channel. Adlaw karon nga Miyerkules pizza size sa Nobyembre 2024. Kini inyong ubos nga alagad Genevieve Abelia, ubani kami sulod sa usa ka oras nga tulumanon nga magahisgot kita sa programa og services sa ato ang City Agriculture Department. Kauban nato karong adlaw ato ang agricultural technician on cut flower production si Ma'am Malia Ilaya. So may buntag na mga televiewers. So gamay ko siyang tingo guys ha guys. So wala siya Ma'am Malia. So karon nga episode pagahisgutan nato ang cut flower production sa Cebu City. So sa dili pa na nato siya pagahisgutan no, ato unang hisgutan ang mga accomplishment nga nahatod ug nahatag nato sa ato mga pinalanggang mag-uuma. Ilabi na nga natapos na ang buwan sa Oktubre. So kani siya Ma'am Malia no katong nangadto mo sa kanaang barangay kisa gito ni pangan ni tatay nakalimot nako. Kini mao ni atong mga barangay nga atong na pre-evaluate. So kini si Junjun Boris sa atong barangay Siraw. Nya kining diya sa ubos mao ni si Teresita Servilla sa atong barangay Pungol Sibugay. O kini si atong Malubog si Aimee Dungog. So kani siya Ma'am Malia no kay parte ni sa atong kalihukan nga kadto ang sa agribonanza nato kundi naapod tay search for outstanding farmer. So naa na siya kana ang kategorya nga kani sa ornamental, naay sa corn, sa livestock, high value kani mga utanon nato, sa mangga ug labi na sani sa cut flower. So ang na-evaluate pa nato sa pagkakaron is mo ni siya ang sa cut flower. So, murag namo gutoy picture nako nakit-an nga bayabas na bayabas nga kategory Ma'am Malia. Na may bayabas sa kuan kabyabas. So ang atong tumong ani nga ato ni giuna pag-evaluate ang atong cut flowers kay tungod atong nagsingabot nga adlaw sa minatay. So kay basin og nag-adto na to didto wa nay buwak kay harvest na kay gibaligya pag adlaw minatay. So mao ni nga nag early ta evaluation sa atong mga cut flower farmers. Okay. So naapod tay diri makita nato sa screen Ma'am Malia no nga kato ang nangadto pod mo kamo kay wala ako kakuyog ani. So nangadto pod mo ani sa barangay Bunbun kundi nang hatag ta og indemnity check sa mga kaubanan o sa mga farmers nato nga kato ang namatyan pod in taon og kana ang mga baboy tungod sa ASF or African Swine Fever. So mao to nakadawat sila og check kay nga depende na siya sa ang value sa katong namatay nila nga baboy. Unya naatay 19 ka tawo ato nga nahatagan pero dili to sila 19 ra ka tawo kay napoy uban nga natagaan through sa kanaang sa MLWiller kay MLWiller man ihatag ang kanaang mode of transfer sa PCIC. So ang kantidad ani nga nahatag nato no may total og 459,580 pesos, sorry. So kato siyang kuan na Ma'am Malia murag unsa may istorya nimo party anak nila. So kadtong mga affected farmers sa ASF mao ni ang atong 26 farmers nya with 130 heads with combination sa atong swine breeders o sa fatteners. So ang uban ani kanang wala pa kadawat basin karong buwan na madawat nila kay katong nawahi pag claim. So sa atong naunang nakadawat mao to ang 19 farmers. So mao to ilang nadawat. So ang uban ani maghuwat-huwat pa. Mo jud ang ato jud ang giawhag ang tanan Mamalyano nga magpa-insured jud kay ilabi na ato karong nga time nga katong na ESF nga daghan kayo nagmahay nga wala sila nakapa-insured kay ang insurance good anak niya Mamalyano nga 10,000 per head ang madawat sa farmer pero kuan ba na siya sa premium sa sa fattening na siya tapos kung aritas breeding mo na siyang 14,500 14,500 niya kuan sa premium o guban pang mga miscellaneous fees. So mo limpyo na siya 13,050 matag farmers per head. Sa tuy kuan Mamalyano nga kato ang naay mga farmer nato nga wala jud sila nakapa-insure niya unsa may murag na itabang nato ato nga so kanang matagaan pud in town sila bahalag wa sila nakapa-insured. So sa ato mga RSBSA farmers nga nagbuhi og mga hogs nga wala ma-insured mao ni karon atong gitrabaho aron mahatagan sa sila ga ayuda through sa DA, direkta sa DA sa Department of Agriculture.
nya ubay-ubay sad ni karon ato panggi trabaho sad kay kanang Daghang maluoy man attachment. pud ta daghan kay attachment unya kanang murag luoy sa gita sa mga farmers ba nga wa kadawat nya dagko kay sila mga damage sa ilang pamuhi. Ngayon ato mamalya nga wala naman ang baboy din ha unsa may paagi ana nga pagpamatuod nga namatayan kag baboy. Ang ilang mga tangkal nga wa nay mga sud pero mas labing maayo gid to nga naa gyud ang mga pictures sa mga fatteners or mga breeders nga wa ma-insured. Kaya at least naagi hapoy paagi nga mauna matabangan pud sila. So ari na pud ta dinhi sa katuang 106 ka farmers nato nga may mga participants nato sa kabalikat sa kabuhayan nga kuan nato in partnership nato sa SM Foundation. So kani siya, di ba man naman yun na ang 14 sessions sa Mamalyano niya. Sa kani nga time, so gitapok pud nato ang tanan nato mga beneficiaries kaya aron pud tagaan pud sila og kana ang mga kahigayunan nga makat-on gikan pud sa mga representante nato gikan sa Department of Labor and Employment og sa DA Regional Field Office 7. So mo na nagtapok na sila didto sa Kremdek tap para mo na magahisgutan sila unsay mga serbisyo unsay maitabang pud sa DOLE og sa DARFO 7. So kining bali ni upat ka barangay ang ditambong didto na diin naa diha atong livelihood training nga gikandak. So mao ni ang Bunbon, Sulundos, Siraw ug ang Agsungot. So ato sa padi-padita mo continue Mamalyano ato sa ding i-shout out ato ang kaubanan sa buhat si Ate Doris nga may tigpakaon nato. Tigpakaon nato kada pamahaw. Mayong buntag Ate Doris. So ani na ta sa kuan pud nato kato ang naibanaan man jud tay crops and livestock nga training Mamalyano nga halos kada semana na siya. So sa October lang naapod tay duha ka barangay nga natagaan nato og kana ang crops and livestock na training niya. Kani siya nga pagbansay-bansay dili ra ni siya kutob sa crops and livestock. So ato po ning gi-appeal or tagaan po natong pagtagad ang soil health management og soil fertility. So kani siya kay didto ni siya sa barangay Pulang Bato na nakita ninyo sa ato ang screen. So mo ni sila 44 ni sila ka mag-uuma. So makita nato din ano nga nagbansay-bansay sila unsaon pag test sa soil pH sa ato ang kanang mga yuta nila didto. So ginatudloan po na sila dito yan. Another pod na nga 45 ka mag-uuma sa barangay Kambinukot. So nagbansay-bansay pod ni gapon sila sa crops and livestock. Unya mao na siya nga nagtagad pod sila sa soil health management og soil fertility. So makita jud nato no nga nagkandos jud na sila pala di kay nga kuha ra yuta sa kilid-kilid. So actual jud na siya nga gapag buhat nila. So karon ari na pud ta sa input distribution sa Farmers Association nato nya irrigators and cooperatives sa ato ang kabukiran. So kani siya nahitabo ni siya Mamalya dito sa ato ang nursery sa North Reclamation Area. So kani siya kay kuan jud siya with Mayor Raymond Alvin Garcia. So siya jud nag-turnover sa mga inputs ilabi na sa water hose sa kanaang mga baril o kani ang water drums o katong nga dagko katong mga inka nga pila to ka liters 4,000 liters 4,200 liters. So mao to siya no. So pila gito ni siya ka association gani Mamalya sa ang ni-receive atong adlaw katong nga adlaw around mga 20 mga 20 ka farmers association, irrigators and cooperatives ang naka-receive atong adlaw og kanaang mga kanang farm input. So kuan naapod tay katuang 2-day nga vegetable production technology. So kani siya kay in partnership minato siya sa Department of Agriculture Regional Field Office 7. So makita nato din no nga na ato ang idol Warwin. So shout out din ni Sir Warwin no nga tuas kabukiran karon nga nag-attend pud taon siya og seminar together sa katuang digital farmers program nato nga kundiin ang tudluan tag pagbansay-bansay pud nga kanito nga sa online marketing. Tudluan. So nag-meeting po sila Sir Warwin dito kay para po mahatod po na niya nga kanang mga nakatunan po niya nato diri. So mao na siya nga dito sila sa barangay Tabunan. So naapo din ha sila si kaning mga kaubanan nato sa Patco nga sila si Miss Julina Lantapi. So shout out des mga kaubanan nato sa Patco nilang Ma'am Julina, nila ni Miss Jackie, nila Sir Nino.
So, lastly, Mamalya, sa ato ang highlight sa accomplishment nato sa buwan sa Oktubre. So, nagahatag po ta og ato ang 20 bags nga hybrid yellow corn seeds nga kuha ni siya, mo-cover ni siya og 20 hectares. So, mao na siya kanang nga seeds pod kay gigan po na siya sa DA, RFO 7. So, under na siya sa corn nga banner. So, mao to siya, Mamalya, no? So, ari na ta sa ato adyong pinaka topic karo ang adlaw. So, mo ni siya ang cut flower production sa Cebu City. So, ato na siyang gi-tackle karon kay labi na nga niagi ang kanaang kalag-kalag. So, makaanay dito nga daghan yung production ang Cebu City kay ang sa Cebu City, sa Cebu province na Mamalya ang naadyoy ka ng murag dako-dako nga production is sa Cebu City. Murag ikaduha kanang diri na dapit sa mga may dalagit pero sa Danau na sa Danau na apod pero mo na siya ang Cebu City since dako-dako man siya. So, ato ni siyang kuan karon. So ato ni diska. Oo. So karon Mamalya ang kaniang usa may mga klase nga sa mga cut flower nga maoy gina-produce dinhi sa Cebu City. So atong cut flower nga usually ato gi-produce diri mao ni ang pinakadaghan kining chrysanthemum, nya rose, goldenrod, gerbera, gladiola, aster, anthurium, tong white spotty, nya natay ginagmay nga azucena, nya orchids. So, ang atong mga barangays nga nag-produce ani mga cut flowers natay 15 ka barangays. So, ang naglain-laing barangay, lain-lain pod ang klase sa mga cut flower nga ila pong gina-produce. Kining sa barangay Adlawon, daghan ani nila goldenrod. Naasay gagmay nga production sa Wonder, itong Wonder White. Mo siya katong chrysanthemum no. Nya kining babag mao ni ang pinaka dako nga producing barangays sa cut flower. Ang kini nga barangay mao ni ang kanang naa diha ang nagkalain-laing klase sa chrysanthemum. So katong mga mahalon nga mga chrysanthemum naa dinhi sa barangay Babag. Naasad ni sila kadtong mga dali ra ma-harvest nga mga chrysanthemum sa ato mga moms nga mga puto-puto, Wonder White, Goldie, Yellow Wonder mao na mga dili na kayo dugay nya mo kuan mga 3 to 4 months na magkuan na harvest na. Katong ning suroy mi sa kanang kabukiran last mga sa to Mamalya ay murag last week kay nakoy nakita nga nindot jud kaayo nga color nga kana ang chrysanthemum. So murag dili jud to siya local Mamalya no pero nitubo jud diri sa atoa. Mutubo ra man gyud naram gyud sa pag-aam nato. So kining mga dinagko nga kanang itong mahal nga chrysanthemum parehaning BSU kining Taiwan mo na taon-taon na sila ma-harvest ba kay ulas na sila ganang 6 months una pa ma-harvest pero kanang tingob sang kita sa farmer sa ato kay mahal man to. Sige, so sa di pa sa tamo tiwas Mamalya no na ato i-shout out sa ato ang kaubanan sa panarabaho si Kuya Jason Pelayo nga karon murag nagsayo-sayo na ni siya karon kay nag-practice ni sila. Then shout out po ni Ma'am Ellen Marie Borlaos. So mayong buntag nato din ha ma'am. Padayon ta Mamalya. So padayon ta kining sa bunbun. Ang daghan na aning kuan buwak sa bunbun mao ni ang naa dito ang enektarya nga Wonder White. Kana bitaw dito sa Biasong managuksok naa diha kang Lindon Ricamata o kang Miguelito Ricamata. So mao na silang mga farmera mao imuhatag nato og mga petals during sa atong fluvial parade. So sinako ang mga petals ilang ihatag nato. Nya naa say daghan nga rose naa di sa Kinyasan na diri sa may spillway na mga rose na diha. Nya nasay kanang ginagmay nga kuan goldenrod og mga aster. So kini sa atong budlaan usually kuan na kanang anthurium og orchids kanang mga dendrowhite kanang mga limhong naa na diha sa budlaan. Nga anthurium Mamalya akong kumon makita din sa ato murag kani man puwara og kaning puti no. Natay orange daghan naa sa budlaan. Naa diha sa budlaan naa diha daghan nindot. So sa atong buot kasagaran nig tanom nila Wonder White og aster og kining naa diha ginagmay nga rose
o yellow wonder. So sa atong busay naatay mao gyapon ni roses o chrysanthemum naa sa dihay sa Roseville naa dihay daghan pod nga anthurium. Na orchids dapit dito sa may kanang may buslot ba dito bus no naa dihay daghan kayong orchids kang kining kang Arcilio Mario ako kay na siya orchiran diha. So atong guba naa diha dapit sa Balisong kasagaran diha Gladiolus, gladula ba? Gladula. Naasa na sila yung mga aster nya wonder kanang nga nani golden. Okay. So ang atong malubog mao sini daghan kay sa nigbuwak ang malubog. Kining kasagaran diha gi-produce nila nato katong Taiwan. Oo. Naay katong awa ka kakuyog na magbisita nato. Kakuyog ato. So naata ditoy Wonder White nga daghan, naa ditoy farmer nga nagtanom ang gidakon siyang gitamnan is kuan 244 ka plots. Sus, kadaghan, Ang iya ang iyang Ating kadato ana. lagi. Ang iyang kanang dani Taiwan. Daghan jud kayo. Grabe. Nya sa atong Pungol Sibugay na katong asyon diha ni Teresita Sorvilla kini mga Sorvilla diha sa Pungol Sibugay mao ni dagko gyud kay buwakan. So ang kani si kuan kanang Teresita Sorvilla manghod ni atong Maximo Sorvilla nga atong outstanding farmer last 2020 man siguro to. Dagko kay inektarya sad ang buwakan. Sa atong sa pangdako naata dito sa unahan sa Camiliano naata diha mga 5 ka farmers mga nindot gyapon nila chrysanthemum ug roses. Sa atong Siraw naa diha pod ang daghan kaayong orchids mao to diin nakita to nato diha sa picture. Labit mo bayabas. Labit mo bayabas. Kang kuan Junjun Boris. 7,000 square meters na ha yang area. Sus, grabe yung sa mga kadako. kasagaran nga color ato Mamalia. White. White. Nasi assorted colors pero ang halinon yung kaya ang white. White yun. Antong US Dendro White. Ligon to siya nga klase sa buwak. Di siya dali pataltang. So sa atong sudlonono, naata dihay nagsugod-sugod pa lang. Naa diha sa Murga. Duha na diha ka farmers. Tuay usapod nga to sa kanang may sipak dapit. Pero ang farmer diha taga kuana, taga Malubog. At least na tudlo-tudloan o ginahinay ang atong mga farmers tudlo saan yung production sa atong cut flower. Dili kay sa vegetable lang sila kuto, sila sa cut so flower. sa atong sudlondos pod na ata dihay nagsugod pa lang kana anak ni Niguring si Melody. Habunita nya mao na kayron mao ilang kanang nominee sa cut flower pero naata dito sa Kantipla kana kan Georgian Monticelio. Dako sa niyang rosasan diha nya naa sa siya daghang spotty og anthurium. Okay, so atong tabunan mao ni pinakahawad nga anthurium kadto bitong nasa lam sa lasang lang. Ganan jud ko mo kuyog ana. Lam sa lasang. Makita nimo diha mga almost 3 hectares o unsa ba na dako gyud kay nagsungsong sa lam sa kakahuyan. So naasa ta dihay kanang almost 1 hectare nga rosasan ni kanang konsehal Nestor Archibald na siya day nindot kay na iya mga rose sa atong tap-tap sa atong tap-tapod mao gyapon nilang production kusog kay sila aning goldenrod kay dali ra maharbis unya arang-arang og presyo kaysa kanang aster murag sa kaning